Daghang mga misteryo o kababalaghan na mga panghitabo sa kasaysayan sa laing-laing lugar sa kalibutan nga lisod i-explain hangtod karon. Daghan sa mga paranormal experts na nagsulti nga tinuod jud kuno ang ubang mga legends o mga sugilanon usa na niini ang istorya sa usa ka teleportation nga nahitabo sa Pilipinas sa panahon sa mga katsila. Kini ang makahibulungang istorya ni Hil Perez sa panahon sa mga katsila nga ni-teleport gikan sa Manila paingon sa Mexico nga naay 14,000 kilometro ang gilayon. Pero sa di pa ang tanan, ayaw kalimot sa pag-subscribe o i-click ang bell icon para sa mga musunod nga istorya diri sa Abiseth TV. Niadtong October 24, 1593, pila ka sundao ang nagbantay sa palasyo sa Gobernador General sa Manila o gibantayan nila ang patayng lawa sa Gobernador General nga si Gomez Perez Dasmariñas. Mahuman kini gipatay sa mga insek na nagrebilde sa miaging gabi. Mintras nagbantay sila sa palasyo, nagpaabot sa mosunod nga mupuli sa pwesto sa lider sa Pilipinas, giduka ang usa sa mga sundao. Maong nisandig gini sa kural sa palasyo, gipiyong niini ang iyahang mga mata tungod sa kakapoy o kaduka ni adtong adlaw. Pero pila lang ka segundo ang milabay sa dihang gibukan na niini ang iyahang mga mata, na kuratan na lang kini nga naa na siya sa laing lugar. Gitanaw niya ang palibot ug nakita niya nga wa na siya sa palasyo sa Gobernador General sa Pilipinas. Nakit-an pud siya sa mga laing gwardya sa lugar ug nabantayan nga lahi ang uniforme niini. Maong gidakop dayon siya sa mga gwardya ug gipangutana nganong naa siya didtong dapita. Didto na niya nahibaw-an nga naa na daay siya sa Mexico City nga adunay 14,000 kilometers ang gilayon gikan sa Manila nga kinahanglan pang labngon sa dakong loud sa Pasifiko. Pero ang balita sa pagkamatay sa Gobernador General sa Pilipinas kay wa pa moabot sa Mexico. Maong gisulti niya ang tanang panghitabo sa Manila ngadto sa mga Meksikano, pero wa sa tuuhi sa iyang gipanulti. Gireport dayon ang panghitabo sa mga katsila sa Mexico, gituuhan siya sa mga katsila nga gikan kini sa Manila tungod siyang gisulob nga uniforme. Pero wa gyud siya tuuhi sa iyang istorya nga pagbuka sa iyang mata naa na siya sa Mexico City. Pero gisulti gihapon niini ang namatay nga Gobernador General sa Pilipinas tungod sa rebellion sa mga insek. Maong gipriso sa mga katsila ang sundao nga gikan sa Manila sa rason nga bibiya kuno kini sa iyang pwesto o trabaho ug obligasyon isip usa ka sundao nga miikyas padong sa Mexico. Pero milabay ang pila ka bulan gikan ang pagkapreso sa sundao nga gikan sa Manila, naay niabot nga galyon gikan sa Manila ug nagdalag balita nga gipatay ang Gobernador General sa Pilipinas pila na kabuan ng milabay. Nakuratan ang mga katsila sa Mexico sa ilang nadawat nga balita, ilabi na sa dihang nahinumduman nila ang sundao nga ilang gipapriso nga nagtugma kayo ang panghitabo sa gisulti sa sundao sa balita nga ilang nadawat. Maong giadto dayon nila kini sa prisuhan o gipaatubang sa pasahero sa galyon para mailhan. Usa sa mga pasahero mao ay niila sa sundao nga si Hil Perez, usa sa mga nagbantay sa palasyo sa Intramuros. Usa ka adlaw mahuman gipatay ang Gobernador General. Nahibong silang tanan sa misteryo sa panghitabo, maong gibuhian si Hil Perez o gipabalik sa Manila sakay sa usa ka galyon. Daghang nagpangutana kung tinuod bagyo ng istorya mahitungod ni Hil Perez ug ang pag-teleport niini sa Mexico niadtong panahon sa mga katsila. Daghang tawo ang nag-research ug na-trace nila ang origin sa istorya nga gisuwat ni adtong 1698 sa usa ka pari nga si Gaspar de San Juan Agustin sa iyang librong Spanish Conquest of the Philippines. Pero hangtod karon wala gihapoy konkretong eksplanasyon kung unsa gyud nahitabo ni Hil Perez niadtong panahona ug nganong naabot siya sa Mexico sa pipila lang ka segundo. Sa dihang iyang gipiyong iyang mga mata ug pagbuka niya naa na siya sa Nueva España.
Diri na lang kutob ug ayaw kalimot sa pag-subscribe diri sa Abiset TV para sa mga mosunod nga videos. Daghang salamat sa pagtanaw.